Yusa kanina pong paksiw nga bangos ang atong lutoon sa tong kawayan. Di matabas-tabas, pwede rin jud ka maginununan pud sa kawayan. Way kalahian sa kaldero og luto, purting pagkayusa, wa nay daghang pasundayag. O di napunta, sugdan na nato. Nagsaka usa ng usa ka singgawng di og kawayan. Magputol ta para atong himon og kaldero. Sa wala pa makahibaw, adto ta magluto og sudan sa kawayan, adto sa ta maglungag. Pag human natog putol sa tong kawayan, aligri kayo. Kaya ang mga kahoy nga laya, katkatonon, di matabas-tabas ang usa ka singgawong, mikuyamang na. Aw salbar, nanatay kasugnod sa tuwang lutoon, kailangan mo guni dabdaban natong kaldero pagayo para makapabukal ta. Pagkahuman ato na ni siyang gabsa natong kawayan, ingon anion ra ni siya, imora na siyang tibhangan ikahuman, nya ibalik ra sa ni mugtabon imuhang gitibhang, ato na siyang giduha para ato ang kalungagan, nya kanang usa ato ang luto og sudan, kaning bangos ang ato ang paksiwon, ato po i-share sa inyo ang ato ang nahibaw-an, nga pwede rin gyud ka makaluto sa kawayan basta wala kay kaldero nga da, mangita lang mo di og kawayan, awa na, makaluto na gyud mo bisag unsa. Sagad pud lagi kuno ingon sa mga katiguangan, makalanag kuno ang kawayan, pero pwede man din kalutuan, ma-amaze gyud bitaw ka, kay grabe, makaluto mo gyud ang kawayan. Ang imo pong gamiton nga kawayan ani, kana pong baga, kanang gooron ba, mao na siya tawag diri sa amoa, dipinsa po na siya para dugay siya mabuslot, mao nang baga nga kawayan ato ang gamiton, maduktan man siya ang ilawom, pero di gyud siya mabuslot. Nasad bay sabaw ato ang lutoon, makatabang-tabang sa na siya para dili mabuslot. Mao nga ato na ning timplahan ato ang bangos, butangan ta ng magic lami og kaning ginisa mix, nya kaning suka, nya maglungag lang pud ta og sabin para ikaluto sa tuong bangos. Luto na pud atong nilungag. Imuha ra pong banabanaon sa paglunod nimo sa bugas, tunga ra pud sa kawayan para dili mahilaw. Nya ang sukod sa sabaw, aw kana ra pong dili mo awas. Maghaling na ta diri para itak-ang nata to. Taud-taud sa trabaho sa maluto, ato na ni pangtabunan. Pagkahuman walay daghang pasundayag, ato na ning itak-ang. Pagkahuman ninyo og tak-ang, inyuha dayon ang sigaan pagayo para makapainit ta dayon sa kawayan. Taud-taud sad painito na to ang kawayan kay buhi magud siya. Maong sa permero, inyuha yun ang tuduhan og siga. Ug after pila ka minuto, di matabas-tabas. Nag-unag kaluto ato ang kanon. Ato na siyang kuhaan sa kayo. Kaya kanan lang na, anaon na ninyo pag-control sa kayo. Ang kanay ang kanon nag-unag kaluto sa tuwa. Kailangan maguni mo siya kontrolo ng kayo para dili mahilaw. Pero ang ato ang sudan, diara, nagbukal-bukal na pagayo. Nag-awas-awas ihang sabaw. Gamay na lang og kuwang para maluto na to ang sudan. O grabe, gilukdo ang tabon sa tuwang gilungag. Ayos kayo, wa gyud mahilaw. Bisag daghan na to ang nalunod. Diara, purting pagkayo sa lantawon. Naluto na gyud ato ang bangos nga gipaksiw. Wa na daghang pasundayag, ato na ning haonon kay gusla na pod. O grabing pagkayusa sa tong kanon, mura ra gyud og gilungag pud sa kaldero, mura og Jollibee, wa gyud siya mahitabo nga mahilaw or mabasa, porting pagkayusa. Nya nga ato pong bangos nga gipaksiw, di pod matabas-tabas, naapay sabaw, naagud ta mahigop-higop. Grabe gyud ang pagkayusa ning kawayan, daghan kayong magamitan, dili kay pang sahog ra sa lantay or pang bongbong, di ratong sabaw. Okay daog, wa na daghang pasundayag, tukbon sa tray, kay gipanggusla ng mga singgaw. Ohla, habhab. Apa bukan singaung? Lah. Apa? Bangus. Itu aman singaung. Tutup. Nah. Coba lah. Ibu. Ibu. Singaung. Unang kunin pre, skin ako. Tingin yung mga singaung. Sakit. Buk.
May paltos ba? Oops, ay sa mga singgaw ato sa palailan nyo ang atong ikalingaw nga duwa. Mao ni ang PH RAS. Sa pag-register na ni mga singgaw, i-click na nimo ang link na sa comment section. Yung pagkahuman, register, pilapan na mo ng mga singgaw. Yung pagkahuman, ang pagcash in na ni mga singgaw, through GCash ra. Di po ka maburing ni mga singgaw kay daghang kapilian nga duwa. So ato pinaka-paborito dira mga singgaw, kaning Super Ace. Kaning mga singgaw Super Ace. Pag abot niyo diri mga singgaw, kamo na bahala di og pila yung ibit. So ato dira. Kanin jud atong pinakapaborito nga duwa mga singgaw kay kusog ko nimo hatag. So dira. So ikaw mo rin bahala di mga singgaw og pila yung ibit kita. Atong dako-dako og pusta mga singgaw. 200. So dira spinta. 1. King, si Gis largo. Usban. Katulo. Tara. Uy, scatter mga singgaw, scatter kani. Natay free tin spin mga singgaw. Kani sigurado gini. Tara, let's go. So dara. Gatog. King. Lah, kamay. 3,000 largo. Kamay. Usbi. Sa atong 200 niya pusta mga singgaw. 4,000 na. Kamay na uga. Jack Nidos! Do, 5,000 mga singgaw, 5,000 na. Sige po, 720. Puni bigid. Sa atong 200 nga pusta mga singgaw, nakadaog-taog. Pila? 6,000. Grabe pa kaninduta mga singgaw. I-click na ang link sa comment section. Pag-register na, PH RAS.